Hello guys! Hay mga langga, mga unta, dumplings. Unya, atong sauce. Kuan ni siya kanang toyo. Unya, toyo. Akong gibutangan og vinegar at saka red pepper powder. Mao ni siya mga langga. Yan. Unya, naatay kimchi, sili. Sili nga, timplado na siya ba? Kain tayo. Mukbang tayo mga langga. Korean dumplings. Mandu. Ang tawag ani diri sa Korea. Mandu. Mga unta. Unya ang atong chopstick. Dili siya stainless ha. Nga chopstick. Labay ra nimo siya after nigkahuman. Ingon ani. Unya imo ra ni siyang pikason. Tadan! Chopstick nila. Kahoy nga chopstick. Kain tayo mga langga. Mukbang tayo. Ubani ko ninyo mga langga. Sabay tayo unya. Kuha lang pud mo inyong pagkaon diha aron magdungan ta. Kimchi. Ayan. For today's video, ang atong himuon ay mukbang. Dumplings. Sili mangga. Imo ra ni siyang isaw-saw sa dinhi Anya. Maanghang.
Kimchi. Sili, vitamin C mga langga. Panglaban sa mga bakterya sa kalawasan. Pangpalakas ng energy. Sarap. Yan. Perfect. Kain po tayo. Nangagdab ako ganina. Mga langga. Mga lods. Kung magmukbang, dapat na ay sound. Kaon.
Ayan lang mga langga. Naubos natin. Thank you for watching. Sana nabusog din kayo. Huwag natin kalimutan kumain sa tamang oras. Thank you. Ingat po tayo palagi. See you in my next mukbang video. Bye!